Ngayong buntag ka natong tanan, kining santos nga misa gipahinungod usab, alang sa mapasalamat ug mga intensyon nila ni Fabio ug Lilia Amancio sa ilang golden wedding anniversary uban sa ilang tibok pamilya. Emera kong amihan o Gloria Miniano ug mga pamilya. Edna Chuayo ug tibok pamilya ug Roger Budyungan, Gaudensia Lim, Hamago, Dayaw ug Encarnacion families. Dr. Armand Murillo Jr. ug Armand o Annabel Damasco Murillo ug tibok pamilya. Balana family sa London, Ontario, Canada. Christopher, Veronica ug ang tibok Wen family sa Ohio, USA. Stephen ug Lisa Longoria sa New York. Benjamin ug Leonor Uy sa Quezon City. Shirlito ug Diding Pukong sa New York ug tibok pamilya. Teresa Agustin ug tibok pamilya. Nena Bunggukan ug tibok pamilya. Josephine Gantalaw ug tibok pamilya sa Australia. Joey Moico ug tibok pamilya sa Toronto, Ontario, Canada. Mary Jane Moico Abilio ug tibok pamilya. Judge Ben Estrada at Dada Estrada ug tibok pamilya. Praxedes Evangeline ug Glenn Mina ug tibok pamilya. Hilaria Pacaldo Padilla ug tibok pamilya. Norma Magadan Pinuhan ug tibok pamilya. Dumugan, Nyeri, Palma, Binalhay ug Achas families. Tulang, Aves, Guillermo, Bonham, De La Serna, Ladaw families. Oka, Dores ug Macy Tagayuna. Boyet, Rodna Reyes Alinton ug tibok pamilya. Tamin, Kellen, Leser, Saria, Velos, Dekang ug Nunan families. Modekelio, Merino ug mga pamilya. Cajeras, Villa Flores ug Seco families. Luzon, Martel, Ramos, Cabasag, Herosa, Caako, Naive, Valiser families. Belvestre, Parohinog, Cago, Sangkay, Namukot, Pakulba ug Patagok families. Helior ug Pirata families. Nenama ug tibok pamilya. Priscilla Robli ug pamilya. Lagumbay, Lauros ug Baloran families. Esteliore, Damasco, Silian, Godelos, Dakayo ug Nuez families. Punyo Inggiyo ug Hodilia Apostol families. Almira Ibanez, Tado ug Garcia families. Alberto, Puertas, Danau, Magio ug Barreto families. Dr. Sol Simbulan ug pamilya. Ma'am Norma Kisil ug pamilya. Mesa, Rodriguez, Mingo, Cariki, Badoco, Campano ug Antila families. Ang Buhing Pulong Community. Fountain of Divine Love, San Isidro College, Batch 1975 sa Olivo Elementary School, Olivo, Tabuelan, Cebu. Batch 1980 sa San Isidro College High School o Batch 1984 sa San Isidro College. San Isidro Labrador Diocesan Multipurpose Cooperative or SELIMCO. Moapil ko kay Makatabang ko or MK program. San Isidro College Employees Cooperative or SISIMCO. Bukidnon Association of Catholic Schools or BOACS Incorporated.
Bukidnon Bank, Rural Bank Incorporated. Alang sa pagundang sa gubat sa Russia batok sa Ukraine ug sa padayong pagpanalipod sa COVID. Ug alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, ingon man sa atong mga pamilya o katilingban. Alang sa dali ug himpit nga kaayuhan nila ni Nene Lauros Lagumbay, Jerlyn Canoy Disalan, Jillian Hinson Jimeno, Guillermo Miñano, Erlyn Paden Nueso, Loves Jewel Pagubo, Plasencia, Francis Veloso Pagubo, Corazon Tolentino, Rica Joy Guillermo Aguilar, Dina Apostol, Ligaya Damasco, Maria Catria Magbanwa, Richard David Un, Henry Ingio, Celso Balbon, Lucel Manuel Arangcon, Jing Ibare, sa tanan nga nagantos sa COVID, sa cancer, o sa uban pang mga balatian, karong mga panahon na nga ana sa ilang panimalay o sa mga hospitals. Alang sa kapawalayan sa kalag nila ni Junggi Milik, Arturo Yambo, Victorino Pastores, Joseph Hill Belisario, Rodrigo Cagada Sr., Marlon Mereno, Wilhelmina Amihan, Panfelo Miñano, Felisa Eliseo, Seriaca Monica, Bernardo Sr., Julieta, Nena, Moira, Eric, Cipriano, Cristina, Salvacion, Jacinta, Eduardo, Jovito, Jose, Gaudencio, Rico, Gumersindo, Uberlinda, ug sa tanang mga kalag sa atong mga kaparentihan, mga kaigalaan, mga kauban sa trabaho, mga silingan, o mga kailang nga atong gihandom, ilabi na ang mga kalag sa purgatorio nga walay naginumdum kanila. Hunyo 26, 2022. Ikanapulog tulo nga Domingo sa tuig. Pontifical Work of Saint Peter the Apostle or Sancti Petri. Tema: mga pasumangil sa pagsunod sa Ginoo. Mga igsoon, isip mga Kristiyanos, gitawag kita nga mga sumusunod kang Kristo. Matag adlaw atong kinabuhi, ana kanunay ang tawag sa pagsunod kaniya sa bisan unsang paagi. Apan alam kanatong mga tao, ana usab kanunay ang paghimo og mga pasumangil sa panahon sa tawag sa pagsunod sa atong Ginoo. Sa atong ebanghelyo, mausab kini ang gihatagan og pagtagad sa atong Ginoo nga ang mga pasangil dili mamahimong hinungdan nga dili kita makasunod o makaalagad kaniya. Busa sulod ning santos nga misa, ihalad ta ngadto sa Dios ang atong kaugalingon nga mamahimong magmasinugtanon sa pagsunod sa atong Ginoo bisan sa kabisi sa atong kinabuhi. Manindog kita alang sa awit sa pagsugod.
this table we dine as kin, beloved family of God. We share the body of Christ the Lord, here we become what we eat. Gather the people, enter the feast, more invited, the greatest and least. The banquet is ready, now to be shared, join in the heavenly feast that God has prepared. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyo. Igsuon ato sa biampo, nga dili madayon kining hohong-ihong nagubad sa Amerika batok sa China tungod sa nasod sa Taiwan. Itong iampo nga mapungan kini. Aron kita may mong andam sa pagsaulog nining santos nga misa, atong inulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makaragahom sa tanan o kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dako yam sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busan ang amuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan kasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaloy ikami. Ginoo kaloy ikami. Kristo kaloy ikami. Kristo kaloy ikami. Ginoo kaloy ikami. Ginoo kaloy ikami. Himaya sa Dios dito sa langit o kadait sa mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit ng hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo buktong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang naging halangdon o Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Amahan, itawag mo ang imong mga anak, aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit o bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhig hari ban kanimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Unang pagbasa gikan sa basahon sa mga hari. Ang Ginoo miingon kay Elias, dihugi si Eliseo anak ni Safat, nga taga Abel miula aron mahimong propeta ilis kanino. Busa bidiya si Elias gikan dito ug nakaplagan niya si Eliseo, ang anak ni Safat, nga nagdaro ginamit ang napulog duha ka baka ug diha siya sa ikapulong duha. Miagi si Elias kaniya ug gisulod ni Elias ngadto kang Eliseo ang iyang kuko. Gibiyaan niya ang mga baka ug migukod siya kang Elias ug miingon, pahalukaon ako sa akong amahan ug sa akong inahan, ug unya mosunod ako kanimo. Ug si Elias miingon kay Eliseo, lakaw kay wala ko ikaw dinhi. Ug mibalik siya ug gikuha niya ang mga baka ug giihaw ug giluto niya kini ug mao iyang gisugnod ang mga yugo ug iya kini gipakaon sa katawhan.
Unya, misunod siya kang Elias ingon sa iyang katabang, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang akong kabilin o Ginoo. Ikaw ang akong kabilin o Ginoo. Bantayan ako, Dios, kay nagdanggop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahid ug akong kupa. Ikaw mao ang akong swerte. Ikaw ang akong kabilin o Ginoo. Dahil ko ang Ginoo nga naganawang kanako. Bisan sa kagabion napapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kung anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Ikaw ang akong kabilin o Ginoo. Busa ang akong kasing-kasing nalipay ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas nagapabilin diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag dito sa kahilabman nitong itugot mo nga ang imong buotang alagad madunot. Ikaw ang akong kabilin o Ginoo. Tudluan mo ako sa dalan ngadto sa kinabuhi. Sa kapuno sa mga kasadya, diha sa imong tuong kamot hangtod sa kahangturan. Ikaw ang akong kabilin o Ginoo. Kilawang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. May kagawasan kita tungod kay gihatagan man kita kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga dili ulipon ug ayaw kamo paulipon pag-usab. Apan kamo nga igsuon gitawag karon makabaton og kagawasan. Apan ayaw imuha ang imong kagawasan nga pasangil aron maghari kaninyo ang lawas ng pangandoy. Hinunua pag-alagari kamo uban ang ugma kaya ang tibok balaod na tingog sa usa lamang kasugo. Higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Apan kung kamo magpinahitay o magtinubanay sama sa mga mananap, magbantay nga dili kamo mahurot paglaglag. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw patumani ang mga pangandoy sa tawhanong kinaiya. Kaya ang mga tinguha sa tawhanong kinaiya supak sa mga tinguha sa Espiritu. Ug ang mga tinguha sa Espiritu supak sa tawhanong kinaiya. Nagasupaki kining duha busa dili kamo makabuhat sa buo unta ninyong buhaton. Kung ang Espiritu maoy nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Haleluya, ang pulong sa Dios na himong tao ug nagpuyo ban kanato. Iyang gitagaan ug katungod sila na midawat kaniya sa pagkahimo nga anak sa Dios. Haleluya. Ang Ginoo anaa kaninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mukayap sa langit, mihukom siya pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya og nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Panagdubili ang mga tao dito sa pagdawat kaniya kay dayag man nga nagpadulong siya sa Jerusalem.
Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, mingon sila, Ginoo, put ka ba nga mosugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi og gibatlong sila ug nipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, "Mosunod ako kanimo bisan asa ka moadto." Si Jesus mingon kaniya, "Ang mga milo may taguanan, ug ang mga langgam may mga salad, apan walay kahigdaan o kapahulayan ang anak sa tao." Ug niingon ang tao, "Sir, muuli ko na ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, "Pasagdi ang mga patay na maglubong sa ilang mga minatay. Pan ikaw, lakaw ug iwali ang gingharian sa Dios." May laing tao usab niingon, "Mosunod ako kanimo, sir. Apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay." Si Jesus mingon kaniya, "Kinsa gani kadto mosugod pagdaro ug unya magpunay lingi, dili angay sa gingharian sa Dios." Mga igsoon, Ebanghelyo sa Ginoo. Mahigon ikaw, O Kristo. Ang unod batok sa Espiritu, managsumpaki sila. Ang atong henerasyon naghatag og dakong pagtagad sa unod kaysa Espiritu. Daghan ang mga tawo nga nahikalimot o wala na magtagad sa tawag sa pagkinabuhing balanse tali sa unod o sa Espiritu uban ang kalag. Daghan ang nahimong mga ulipon sa unod ug wala na'y panahon sa pagatiman sa ilang espiritu. Anay uban nga nagpatagbaw sa ilang lawas hangtod sa punto nga ilan nang giabusaran ang ilang kaugalingon ingon man usab ang uban. Ang unod naglabot sa lawas ug sa kalag tungod kay samtang buhi ang tao. Ang kalag nagadepende sa iyang lawas isip mo'y iyang bayanan, shell. Apan ang kalag nagbuhat sa iyang mga buluhaton lahi kay sa lawas. Alang sa tao kansang pagtutok nakasentro sa unod lamang. Ang bunga niini mao ang kalaay, kalibog, kawalay kasiguruhan, kakapoy, depresyon o kawalay kahulugan. Si Pope Francis nagpadayag niini niadtong 2013 sa iyang pagkanayon. Ang dakong peligro sa kasamtangang kalibutan gilimninan sa konsumerismo mao ang kahigwaos ug kabuon nga bunga sa mapasagaron ug maibubon nga kasing-kasing. Ang walay puas nga pagbukod sa mabaw nga kahilayan ngon man ang baliko nga konsensya. Sa matag higayon nga ang atong kinabuhi sa kahilagman madakpan sa iyang kaugalingong mga tinguha ug iakata, wala nay lugar alang sa uban. Walay lugar alang sa mga kabos. Ang tingog sa Dios dili na madungog. Ang hilom nga kalipay sa iyang gugma dili na mabatyagan. O ang tinguha sa paghimo ug maayo mahanaw. Mausab kini ang tinuod na peligro sa mga magtotoo. Daghan ang nadakpan nining maong litag o nahimong bagulbulan, masukanon o dili mahimutan. Dili kini mao ang pagpuyo sa kinabuhing may dignidad ug malampuson. Dili kini mao ang kabubuton sa Dios alang kanato o dili kini mao ang kinabuhi diha sa Espiritu na nagasukat sa kasing-kasing sa labanhang Kristo. Mubasa kini ang gisulti ni Pope Francis sa iyang apostolikanong pahimangno na giuluhan og Evangelii Gaudium numero 2 kining akong giingon kaninyo karon. Isulat kini niya gipagawa sa Nobyembre 24 2013 atol sa dakong kapistahan ni Kristong Hari.
Kining mensahe ni Pope Francis naglanog sa unsay giingon ni San Pablo. Siyang sulat ngadto sa mga taga-Galacia, Kapitulo 5, versikulo 16 paingon sa 18. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw patumani ang mga pangandoy sa tawhanong kinaiya. Kay ang mga tinguha sa tawhanong kinaiya supak sa tinguha sa Espiritu ug ang tinguha sa Espiritu supak sa tawhanong kinaiya. Nagkasumpaki kining duha o sa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang Espiritu mo ay nagmando kaninyo, dili na kamo ilalon sa balaod. Subay dining maong pahimangno, maayo nga atong sutaon sa atong mga kaugalingon. Asa man ikaw karon, asa man ako karon sa akong kinabuhi. Unsa may akong mga pangandoy, mga gitinguha, mga pangindahay, ug mga gilauman. Usa ka batan-on miduol kanako alang sa usa ka konsultasyon. Sa iyang kabatan-on, gigasahan siya sa Espiritu na ablihan ang iyang kaugalingon aron mayagyag unsay kakahitabo kaniya sa kasamtangan. Nalibog siya o kun unsa o kinsa siya. Sa dihan ako siyang gipangutana kung gibati ba niya ang kahadlok sa pag-abli siyang kaugalingon, ayang tubag na gikulbaan siya kan masaligon tungod kay usaman ako kapari o tinguhan niya na magiyahan o unsay angay buhaton. Ako siyang pangutana, unsa man kay nahitabo sa inyo? Ay nahitabo sa ako sa internet. Unsa man? Pila mo edad? 14. Pila mo kabuk igsoon? 5. Kapila man ka? 3. Unsa may nahitabo? Nagtuplok-tuplok ko ramang ko. Niya, naadto na dayon ko siya sa usa ka group chat. Hindi ko kaila ka sana dito sa group chat. Wala ko kaila. Mga taga-Luzon man sila, taga-Visayas o Mindanao. Until na dayon nag-message sa iya sa Messenger. No? O dito na dayon nahitabo ang dili maayo. Pero ang akong kuan sa iya kay dakong grasya nga nakaani siya. Ang iyang pakiglambigit sa iyang mga gitawag ng mga higala o mga kaila nga virtual, nagdala kaniya o kawalay kasiguruhan. Nag-ingon siya na naay mga panahon na makamata siya o kalit sa tungang gabi. Nga dili siya kahibalo unsay iyang buhaton o dili na siya makabalik pagtulog pa. Sa among panag-istorya akong namatnunan, ang Espiritu mo ay nagiyan nining maong batanon sa pagduol kanako aron magiyahan. Ipasaligan ako siya, nagiyahan ug tabangan aron dili siya mahitumpawak ngadto sa depresyon. Masaligon sa Espiritu sa Dios. Sa diyang ako siyang di kay ako daghan ng pamaagi sa pagdetermine unsay kakahitabo sa kailatman sa tao. Ang usa gani ka na ang imo siyang i-hypnotize. Pero I never use that kay dili mo ko eksperto with psychology. So ako ang gamit kanir yung kamot. Pag itulod ko, ma-determine ako unsa kaluya o kakusog ang enerhiya sa tao. O kanang ipakumot na ko ang akong kamot sa imunani, akong mabalaan kung nabungkag na ba ang iyang enerhiya, kung nakatag na ba o intact pa. Sa akong pagpahimo sa mga batanon, nakita na ko nga kusog pa ang iyang espiritu. Pero sa pagkumot, akong nabantayan na nagsugod na kini pagkatag. Buti pa sabot, kung nadugayan na dili magsigig sunod-sunod, na dili maayo ang tulog, maabot yun siya dito sa depression. Ang pangutana, unsaon man sa usa ka tawo ang pagkinabuhi diha sa espiritu. Ang tubag mao ang pag-ampo. Ang usa ka tawo kinahanglan magmugna og direktang relasyon ngadto sa espiritu sa Ginoo. Alang kanato mga binunyagan na dawat nato ang espiritu
Panahon sa kunya. Sa panahon sa kumpirma, ang pag-ampo mga likunon kita sa Espiritu diha sa pag-atubang sa mga hagit matag adlaw. Ang pagkagapos diha sa unod, wala lamang maglabot sa lawas. Mao kining bantayanan. Kay uban di man kabantay nga naglabot usab kini sa atong mga tinguha, mga hunahuna, mga pagbati, mga pagpatyag ug mga lihok. Mao kini ang psychological nga dimension. Mao kini sila ang nagtumbo o magtumbo kung asa kita nagasangig sa kasamtangan sa ato bang pagkalawas no o sa ato bang pagka-espirituhano. Ang matuod nga pag-ampo makatabang kanato sa pagpalugdan, paghilom, pagpamati, dili mahadlok sa pag-inusara o andam sa pagkunsad sa Espiritu Santo, Espiritu sa kalayo, siyang gugma o labaw sa tanan, makadungog sa tingog sa Dios. Ang atong kasamtangang henerasyon mahilikon sa kasaba. Makita kini diha sa mga awit ug sayaw, sa mga kabatan-unan ug bisan gani sa ang mga hamtong, makita man diha sa TikTok. Tanawa ganin yung kanang TikTok. No? Madetermine mo din ha na saba ang kahiladman sa tao. Kasagara. Ang dayag diha sa arte, mao ang kagugot, walay angkla, walay angkor, walay isandigan. Ana kita taliwala sa nagadaiyang mga panguna-una nga walay gamot. Muhiyos lamang sila ug magbilin sa tao sa kahaw-ang ug sa pagtinguha sa mas paungta hangtod nga moabot ang ilang pangandoy ngadto sa walay katagbawan nga walay katapusan. Miserable ka na nga kinabuhi. At bang ka na sa gisaad sa Ginoo nga walay katapusan kinabuhi, kalinaw, kalipay, o walay puas na pagyampungan sa iyang presensya. Ang ikaduhang lihok diha sa kinabuhi sa Espiritu mao ang pagsaulog sa mga sakramento o mga sakramentals. Kini sila mao ang dimensyon nga katilingbanon kabahin sa pag-ampo. Ang tanang sakramento sa simbahan nakaangkla sa Espiritu kinsa mao'y gisantit kanunay diha sa bunyag, kumpirma, misa, kumpisal, pagdihok sa lana, kasal o ordinasyon. Nagisaulog sa nagkatigom nga katilingban. Ang mga sakramentals mausap ang mga okasyon, lugar o butang sa pagsangkit sa Espiritu alang sa presensya o panapang ngadto sa mga panginahanglan sa katilingban o sa pamilya. Mao kini ang hinungdan ngano nga si Jesus mupili og mga tao magbuhat sa iyang ngalan. Mupili og mipili usab siya og mga tao nga magkinabuhi sa iyang gugma alang sa katawhan. Nagtawag siya og mga magtutudlo, mga magsasangyaw, mga propeta, mga ginikanan, og silang tanan nga nagalihok sa mga tahas nga kinahanglan matuman diha sa simbahan. Aron ang katawhan makaamgo nga matinud-anon ang Dios niining misyon sa pagdani sa katawhan ngadto kaniya. Inay madakpan sa lit-an, sa kalibutan, sa unod ug sa dautan. Ang ikatulong lihok sa kinabuhi diha sa Espiritu mao ang pagsalmot sa misyon sa pagsangyaw. Si Pope Francis nagkanayon, ang kaayo kanunay kayot nga mokuyanap. Matag matuod nga kasinatian sa kamatuoran ug kaayo nangita nga motubo diha sa atong kahiladman. Og sibisan kinsa makasinati sa dakong kalingkawasan, mamahimo gayud nga matinagdanon sa mga panginahanglanon sa uban. Wala bitong gikan ka sa kalisdanan, makamatking ka unsay panginahanglan sa uban. Samtang kini magtubo, ang kaayo mugamot ug mulambo. Kung tinguhaon nato ang kinabuhing may dignidad ug malampuson, kinahanglan kita nga makiglambigit ngadto sa uban o pangitaon ang ilang kaayo. Dinhi dili na makapahimangha kanato
ang mga pagpadayag ni San Pablo. Diha sa iyang ikaduhang sulat ngadto sa mga taga-Korinto kapitulo 5 bersikulo 14 nagkanayon siya. Ang gugma ni Kristo mo'y nagdasig kanato. Gani ang isa ka translation ani, ang gugma ni Kristo mo'y nagtukmod kanato. Siya ang unang sulat ngadto sa mga taga-Korinto kapitulo 9 bersikulo 16. Siya nagkanayon, alaot ako kung dili ko isangyaw ang Ebanghelyo. O kini ang giingon ni Pope Francis sa Evangelii Gaudium numero 9. Ang panultihon nga ora et labora, pag-ampo o pag-alagad. May mga dagkong mga lihok nga magpalampos sa tulo ka mga kalihukan sa kinabuhi diha sa Espiritu. Usa dili kita muunda sa pag-ampo, ngon man sa matinud-anong pag-alagad sa Ginoo, aron amumahon ang kinabuhi sa Espiritu o buntogon ang unod. Dili nato ikalimtan na nagsumpake silang duha. Apan kung mabuntog gani ang unod, makadaog pati ang tao paingon dito sa langit. Amen. Manindo kita, katong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa ka Dios ang umahan, ang makagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato ako sa ka Ginoo si Kristo ang bugtong anak sa Dios. Anak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, anak dili binuhat, usab kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan ikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato. Nag-antos siya na matay bilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik sa may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan, nagailapos sa kabunyag alang sa pasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanho sa mga minatay at sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Panglantaw, tahas at tumong sa San Isidro Labrador Cathedral Parish. O sa kamaampuon, matinud-anong pamilya sa gagmayng simbahan ng Katilingban, nagkagamot diya sa pagtuo, paglamok, paghigugma, sama sa panikiingnan ni Virgen Maria, na hiusa sa balaang Trinidad, uban sa pagpangaman sa San Isidro Labrador. Kami ang mga parokyano sa San Isidro Labrador Cathedral, maningkamot sa pagkapot sa kinatibok ang kalambuan sa gagmayng simbahan ng Katilingban, pinaagi sa pagpuyo sa Eucharistia, pagpagahong sa mga kabos o pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Ang tanang mga ginikanan, labi na ang mga amahan, mamahimong modelo sa pagsimba sa adlaw Domingo o sa mga gitamot ng balaang adlaw. Ang tanang parokyano doon ay paghigugma o pagdibusyon kang Santa Maria o sa mga santos. Ang tanang parokyano makakaton sa basic na pagtulunan sa katolikong pagtuo na gibase diha sa Biblia, wala ang tradisyon o sa otoridad sa pagpanudlo sa simbahan. Ang tanang pamilya adunay Biblia, ug kinigibalaan, gibasa na maampuon ug nahimong giya sa pagkinabuhi. Tanang parokyano mahimong membro o maapil sa BC session. Ang tanang parokyano na madasig sa pagsalmot sa programa sa diocese, maapil ko kay makatabang ko. Ang tanang parokyano magkakaton sa paghatag sa ikapulo o tithes sa pag-apil sa cheerful giver family. Ang tanang parokyano mangilabot sa pagatiman sa kinayahan, good governance of social justice. Ang Ginoong Kristo nagbilin kanato sa santos nga Eucharistia aron pagdasig kanato sa pagsunod kaniya. Mga muyok kita ug ang atong itubag, Ginoo aga ka kami diha sa pagsunod kanimo. Ginoo aga kami diha sa pagsunod kanimo. Nga diya sa santos nga Eucharistia,
makabaton o magkanunayong kusog o kadasig ang atong mga pangulo sa simbahan, diya sa pagatiman sa tanang matuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, agata kami diya sa pagsunod kanimo. Nga ang mga Kristiyano nga nag-alagad sa gobyerno, mahimong panigignan ngadto sa uban diya sa ilang pagkapinigalan sa katawan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, agata kami diya sa pagsunod kanimo. Nga ang makanunayong pagkalawat makahatag og maluntarong kusog ngadto sa tanang mga Katoliko diya sa ilang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, agata kami diya sa pagsunod kanimo. Nga ang mga Katolikong nagpuyo og sulundong mga kinabuhi, mahimong kadasig ilabi na ni atong gipangluyahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, agata kami diya sa pagsunod kanimo. Nga makasulod na sa paraiso ang tanang mga matuong nangamatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, agata kami diya sa pagsunod kanimo. Iampot nato sila nga nagsaulog karon sa ilang adlaw nga natawhan, labi na si Father John Paul Toble o si Sister Gima Miras MCM, katong nagsaulog sa anibersaryo sa ordinasyon, profesyon, konsagrasyon, ingon man sa kasal. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, agaka kami diya sa pagsunod kanimo. Maundan na ang gubat sa Russia batok sa Ukraine, dili madayon ang giingon nga gubat sa Amerika batok sa China tungod sa Taiwan. O nga ang kalinaw mao'y muhari sa mata sa kanato sa atong mga pamilya o katilingban ug padayon ang kakitang mapanaligdan sa COVID. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, agaka kami diya sa pagsunod kanimo. Itong iyampa itong makaigso ng Pilipino nga tuan na linguha o trabaho sa laing mga kanasuran na sa mga nasod nga lisod kayo kaayo ang pagsimba. Inapunta na makanunayon sila sa pagtog ang ilang mga pamilya, magtarong paggastos kwarta ilang padala na kinibunga sa ilang kahago o kalisdanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, agaka kami diya sa pagsunod kanimo. Sa hilom atong ihalot ang atong mga personal na katuyuan. Ginoong Hesus, daghang salamat sa imong pagsunod sa kabubuton sa Amahan. Pinaagi sa imong lawas ug dugo, lig-on na kami kanunay. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Dahil ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanghihatagon, na dawat na makining among gihalad kanimo. Ang paning abot sa yuta, ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kining ang kalanon sa kinabuhi, alang ka namo. Ginoo ng Diyos, hangtod sa kahangturan. Dahil ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanghihatagon, na dawat na makining among gihalad kanimo, ang bino nga abot sa yuta, ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kining nga ilimnon nga espirituhanon, alang ka namo. Ginoo ng Diyos, hangtod sa kahangturan. Dawat mo ang kami kining sakripisyo ng halos kasing-kasing paupsan mahimong sunod. Ginoo kasi ko sa atong kadautan ug Ginoo ako sa atong kasalanan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Kawan sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan. Alang sa pagpuslanan at tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, ihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta kanamok sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umatan. Santos nga mahal, Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang, nadako man siya o magamay, imong mga binuhat.
ang mga kausaban sa takna o panahon nagatagad sa imong mga balaod, gibuhat mo ang tao sumalak sa imong larawan ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimong imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdayeg sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat pinaagi ni Kristo ang Ginoo nga gidayeg ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay punong nga awit sa pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan, dahil doon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ng Espiritu, aron pagsantos ninyo mga gasa, aron mahimo kini ang kanamo, lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, ikaw siya upan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mga akong lawas, nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kayo pag-usap. Mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug miingon, dawat kini Panginoon kamo nga tanan di kaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo nabalik nga. Aron paghandom sa kamatayan pagkabanhaw ni Kristo nagahalag kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga moatuban ug moalagad kanimo. Himuan kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Inamdami ginang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahimpit kami diha sa gugma. Ni Francisco among Papa, ni Noel among Obispo, imong tanang mga kaobispohan, mga kaparian, mga diakono, mga konsagrado, mga misyonero. Inamdami sa among mga igsoon nga nangamatay, labi na kayo mga pangalan dihalad sa altar karon. Pinunman nato si Father Jose Selvosa. O kadtong mga wala na hinumdum kanila, kadtong mga nangamatay sa hostisya, kalamidad, disgrasya, gubat, katalagman, mga nangamatay sa cancer, sa COVID, ug sa uban pang mga balatigan. Malauman ang banaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naon. Kaluoy kaming tanan, imo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, minhan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga katuman sa imong kabubuton, lakta sa katuigan. Uban kanila, ang ikaw nga daygon, ang ikaw nga himayaan, pinaagi ni Kristo imong anak, kay pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Ihatag na kanimo makargahong amahan, iyas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon atong salutikon, atong amahan sa langit. Amahan namo, naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalano mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, sa sayulo kami sa mga sala. Ngunit nga nakapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, hinulua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan, at tagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Imo man ninarian ang gahom ni Maya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala.
kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatag kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Kita ta karon ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Peace be with you. Peace be with you. Peace sa tanan nga naa sa panimalay labi na kadtong sa naa sa ubang kanasuran. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kanino. Mga igsoon, mao kini si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang ning iyang bangkete. Ginoo, dila pangimong kalawat kanimo ang panipamulong lamang nga mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Alang sa mga naa sa ilang panimalay, ang ampuon, ang akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagato ako nga ikaw ana sa labing balaang sakramento, gigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat, diya sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya kauban kanako, o himpit kong gihiusan akong kaugalingon nga na kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulat kanimo. Amen. Daiga ang Ginoo kaladko ug ang tanan ani kanako magdayeg unta siyang santos nga ngalan. Magampo kita. O Ginoo kining Eucharistia ug pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo anaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Manalangin kaninyo inuman sa inyong tagsatag sa kapamilya, gagmayng simbahan ng katilingban ug mga kapunungan.
ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang Santos nga Misa, manglakaw kita o padayon na tungkuyan ang mga lagda sa atong pagtuo ug sa moralidad. Salamat sa Dios.